Ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw, naila usab kini sa pangalan nga Sunday of the Good Shepherd. Ang Domingo sa maayong magbalantay. Tungod kay ang Ebanghelyo niini nag-isgot man kang Hesus sa iyang pag-angkon nga siya ang magbalantay. Dili lang ordinaryo nga magbalantay, kung dili mingon siya nga ako ang maayong magbalantay. Kinsa man daw sa ato dinhi ang makaingon nga susama sa gilitok sa ato ang Ginoo. Nga mingon siya ako ang maayong magbalantay. Kinsa man diri makaingon sa ato diri nga ako ang maayong bana. Ako ang maayong asawa. Ako ang maayong amahan. Ako ang maayong inahan. Ako ang maayong magtutudlo. Ako ang maayong pulis. Inganli tanan, ako ang maayong pari. Di ba murag matuk-an tagamay no? Murag sami. Kay naaman tay mga apan, naaman tay kakulangan sa ato ang mga papel. Pero ang atong Ginoo, mingon siya nga ako ang maayong magbalantay. Sagad sa ato ang makita sa picture niya ng maayong magbalantay, usa ka magbalantay nga nagsabak sa karnero. Sagad ang karnero nga gisabak kadtong luyahon, kadtong masakiton, kadtong invalid, usahay sapnayon niya, usahay iyahang kargahon diri sa iyahang liog. Mulay sagad makitaan nato sa picture sa maayong magbalantay. Pero dito sa nasod sa Italia, adunay usa ka simbahan dito nga ang pangalan La Chiesa di Buon Pastore. Ang makita nato dili lang sagad nga hulagway sa magbalantay, kung dili ang atong makita diha sa picture mga buko. Unya adunay lobo. Unya ang mga karnero nagkatibulaag. Wala ang magbalantay. Ang magbalantay girepresentahan sa mga buko. Kay giatake na diay ang maayong magbalantay sa iyahang pagdipinsa sa iyahang mga panon. Kay naay dakong lobo nga miatake sa panon. Gipakita niya ng maong hulagway ang kakayahan sa tinuod nga magbalantay. Ang maayo nga magbalantay nga dili mobiya sa iyahang panon, hinunoa makikunong siya ug andam gani niyang hitahan ang iyang kinabuhi alang sa iyahang mga karnero. Ug mao man kini ang nahitabo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Wala man siya misibat sa dihang gidako na siya, kung dili iya hadyong gidawat ang konsekwensya sa iyahang misyon. Sa dihang gitaral na siya sa hukmanan, sa dihang gihukman na siya nga ilansang sa krus, giatubang niya ning tanan. Bisan pa man ang iyahang mga suod nga mga higala, nangawala na, ning kagyo. Si Pedro gauna-una og nigar sa ato ang Ginoo. Asa naman ang iyahang mga tinun-an ang iyang mga higala sa dihang gikinahanglan niya sila.
sa panahon sa iyahang kalisdanan nangawala. Pero nung ka nga gitaligdan sa atong Ginoo ang iyahang pagtubos kanato. Mingon siya, Amahan, kung mahimo kuha aning kali sa pag-antos kanako. Kay kung ako ray mong pabuton, dili ko ning imnon. Pero dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kung dili ang imuhang pagbuot. Kita, mga karnero sa atong Ginoong Jesucristo. Diri sa Ebanghelyo mingon, ang mga karnero mamati sa tingog sa ilahang magbalantay. Mamati. Daghan na ba kayo mga tingog karon no? Ang uban nakatrumpa pa. Daghan kayo left and right, bisan sa pamantalaan sa telebisyon, bisan sa Facebook, tanan, internet. Nakadaiya nga mga boses tingog nga mo-offer sa ato ang formula, mohatag sa ato kung unsa punuhay kamatuoran. Pero dili ka magpaligla ni ana. Nunot yun ta sa unsay gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga mga karnero mamati kanunay sa iyahang tingog. Ug asa man nato madungog ang tingog sa maayong magbalantay, ang tingog sa atong Ginoong Hesukristo. Panahon sa kasaulugan sa Santos nga Misa, atong nadungog ang pulong sa Ginoo nga gibasa. Nga sa ato pa ang basihan nato sa pag-ila sa tingog sa atong magbalantay, unsay iyahang gisulti dinhi sa balaad nga kasulatan. O giun sa magkinipagtudlo sa simbahan ngadto sa iyahang mga katawhan. Mao na ang usa ka pamaagi sa pagpaminaw sa tingog sa magbalantay. Ikaduha, ang tingog usab sa magbalantay atong madungog sa ato ang konsyensya. Sa atong conscience kay mo istorya ang Ginoo kanato matag usa. Mao na sanktuaryo diin nagpuyo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ug walay maka among ni ana, walay makapanamas-tamas ni anang puy-anan sa Ginoo sa matag usa kanato. Mao na nga niining mga panahon na karon usisahon nato, tan-awon nato atong konsensya ug unsay gidiktar kanato. Ako dili ko mubuot, dili ko musulti ninyo kinsay ato ang pilion, kay naapo ko'y ako Unya nganong ang simbahan dili mahimong mo influensya o musulti ngadto sa katawhan. Kay kana lagi ang konsensya nato ba. O ginaon paunta nga kini ang matigbabaw kanunay. Kay usahay basit mapaling ni tungod kay naay mga konsiderasyon kanang gitawag nila kamang ambot na daw mangamang unya paliton ang ato ang boto bantayi tungod kay kanay sagrado ni siya nga buluhaton osbonako sagrado ang pag-apil sa pinili ay kanang pagboto nato kana naa din ang kaugmaon sa ato ang nasod, naa ang kaugmaon sa atong katilingban, naa din ang kaugmaon sa ato ang kinabuhi kay kita ang mubutang sa ato ang mga leader dinha sa poder. O ginaot paunta nga kini mismo kanang atong isulat sa baluta, kanang atong ipangsid sa baluta, nagagikan na siya sa konsensya sa matag usa kanato. O kung ato kining subayon sa kanunay, kung atong sundon kanunay ang tingog sa ato ang konsensya, nga mao ang tingog sa ato ang Ginoo,
makaingon kita nga the voice of the people is the voice of God. Vox populi, vox Dei. Basta, kung kining ato ang paghimo nini, nagagikan mismo sa atong kinahiladman, sa matag konsensya nato, kay ang Ginoo misulti nato. Diha kita nga pamaagi, makaingon kita nga naminaw kita sa tingog sa ato ang magbalantay. Kining Domingo usab, Domingo kini alang sa pag-ampo sa bukasyon, alang sa mga pagpari, mga relihiyosa, katong mga lagad sa simbahan. Iyampo nato kita dinhi sa Diocese of Tagum, mga atong kasaysayan, nabuhong kita sa mga hinabang sa laing lugar. Unya giayo-ayo og atiman kining maong bukasyon dinhi sa Diocese of Tagum. Og dili nato ikapanghambog nga usata sa kinatibukan sa mga diocese sa tibuok Pilipinas ang pinakadaghan nga mga diocesano nga mga pari. Wa kay labot religious. Kay naa nata sa 130 ka mga diocesano nga mga pari. Kita ang pinakadaghan dinhi sa Mindanao. Kung diocesano lang nga pari ang isgutan, local clergy lang ang isgutan. Kita ang pinakadaghan. Yan sa tibuok Pilipinas, naata sa top 5. Kita sa Diocese of Tagum. Kay ngano man tungod kay una, ang mga misyonero nga miabot dinhi, mo na ilang ipaningkamutan nga ma-develop ang local clergy. Ka mga diocesano nga mga pari. Mao na giabrihan ng seminaryo ang Queen of Apostles College Seminary. Nga kaniadto ang minor seminary, apan na phase out naman itong minor seminary, mao na nga nag-close ang maong seminaryo og 1981 nag-reopen as a college. Mao na Queen of Apostles College Seminary. Nga sugat sa 1985 hangtod karon nakapag-graduate na ng maong tulunghaan o sobra 800 ka mga ning graduate din ha nga mga estudyante. Ni ana ka 800, 20% ni ana ang mga nangapari. Di mo gamaya ra dai no? Pero sa standard sa bokasyon kanang 20% dako na na. Dako na na bisag 10%. Kanang manulod din ha, nga unang pagsulod nila 40 sila ka buok. Kunya sige has. Na mugawas, na ikipa-regency. Pagabot ni ana, musangko ta nga naay mga upat ka ordinahanan, matag tuig, 10%, success story na na. Dako na na siya nga kadaugan sa lokal nga simbahan. Kunya nasayod ka nga ang katawhan mismo dako og papel niining pagdaghan sa bukasyon. Una sa inyohang mga pag-ampo, ang ato ang gagmayng Kristohano katilingban nga kanunay nagsuporta alang sa bukasyon. Ang katawhan mismo giako nga naa sila'y responsibilidad o tulubagon sa pagpatunhay, pagdevelop niining maong bukasyon sa atong katilingban. O dili lang mga diocesan clergy, daghan usab kitag mga religious nga mga pari o madre nga gikan mismo dinhi sa atong diocese. Mao ni atong pasalamat unya kanang gahigda din ha sa likod. Kana grabe ang iyahang pagsuportar o pagdevelop sa mga kaparian o mga relihiyosa. Mag-ampo kita, nga unta tabangan kita,
ug ampo ni Bishop Joseph Regan aron nga mulambo pa ang atoang simbahan dinhi sa diocese ug tagong nga kaniadto ilang gialagaran. Si Bishop Regan nag-alagad ni ining maong lugar 1958 hangtod nga namatay siya 1994. Ang tibok niyang kinabuhi iyang ihalad dinhi sa atoang simbahan o iyang i-develop ang local clergy. Magampo kita ang Ginoo magpadala og dugang mga ngani ngadto sa iyahang anihan. Hinaot paunta.